mga my loves. Tudluan ta mo mga my loves ug unsaon paghikot ang tanglad. Kabalo ko daghan paghihapon diri sa tuwa ang dili kabalo mo hikot og tanglad. So kung ikaw dili pa ka kabalo mo hikot og tanglad, ayo sa pagminyo-minyo, dili pa na panahon nga magminyo ka. Sabot ka pagtuon sa og unsaon paghikot aning tanglad. Ana ra o, basic ra kaayo. Tanglad ni. Tanglad ni ha. Nga ana ka ko ana, dira ni mo pick-on. Pick-on ni mo na dira ana. Sabot ka? Pick-on dayon ituyok. Okay? Ituyok hangtod nga magamay na siya ana. Ituyok na siya nimo ana. Tuyok. Okay? Tuyok. Dayon, kani oh, kanami akong kamot ha nasulod na diha. Buy ana nimo oh. Di ba? Nailingin diha. Nailingin diha no. Kani siya imo ni isulod aning buho. Ana, isulod nimo anang buho. Isulod di mo sa buho. Ana. Oh. Ana. Then kani imong gilikos-likos kani, imo nang iduot diha paingon sa ibabaw. Ana. Para muguot ni diri para mulak. Di ba? Dayon kaning tumoy kay kuan man gini siya babil. Imo nang kwaon. Oh, di ba? Sayon na kay mga my loves. Kung ikaw pag-practice diha, pag-practice ha kay dako na ka wa pa ka dighapon ka kabalo. Mo nang pag-practice. Isa pa ha napadyo ko diri oh. Napa ko diri duha. Tudluan ta mog tarong. Aron makabalog yug ka. Aron makabalog yun mo. Akong utrog ingon ha. Dili pa mo pwede magminyo kung di mo kabalo mo hikot og tanglad. Pagtarong. Iko na siya ninyo. Pagkahuman ituyok. Mikos. Hangtod nga gamay na lang ang mabilin ani. Dayon ipasulod day ninyo aning gisudlan sa kong kamot. Okay? Oh. Diha ninyo. Pasod na. Ipasulod. Ana. So kay luag pa man na siya. O luag. Kaning gilikos-lekos ninyo. Kaning gimekos-mekos og tuyok. Inyo na po na siyang hawidan nyo diri sa tumoy. Then iduot. Okay. Oh. Diba? Mura na siyang paagmanok. Kwaon dayon ninyo gisiyon. Diba? Sayon ra kayo mga my loves. So ikaw kung kabaw na kaani, pagminyo na. So napaisa, otro. Ana, tuyok. Malipong lang kag tinuyok, okay? Dayon, gabot diha, isulod sa buho. Dayon binat. Okay. Ano ba? So ingon ana ra kasayon. No? Kagama tag tulo. Pero napagidere. Ayan. Daghan kaayo gikan ig balyango munggo dala sa akong uyuan. Pwede na ta maglatag manok. Nya ikaw diha nga nagtan-aw ug kabalo na gyud kag unsaon pag minyo na. Kay pwede na ka magminyo. Kay kabalo naman kamo hikot og tanglad. Muro ta mga my loves. Bye.